Lo? Lo? Unsa may nahitabo, Lo? Unsa nahitabo nimo? Lando? Oh, Helena? Mibalik ka? Oh, Lando. Salamat. Salamat. Lando, please. Please, buhay ko. Sorry. Nalipay na kayo kung ha. Mibalik ka. Ay, baya, Lando, oy. Limpiyo imong kwarto, kay mo abang ugbalik si Inday, Helena ini. Ay, baya, sige na. Pagsabot mo diha, kay matog na ko. Hello. May mo pag sultihan ko nimo kung nga namibalik ka. Makatago ka bag sekreto, Lando? Helena, naibaho kag yun. Kung unsa ka para nako. Kung unsa imong sikreto. Ako nang ampingan sa akong kinabuhi. Nahibaw na ko kung unsa nahitabo ni Celeste, Lando. Unsa? Namatay sa prisuhan si Celeste. Dito sa Cebu. Mao ba? Ug mao mibalik ko kay gusto ko mahibaw kung ngano na priso siya. Kung kinsa gyud ang mipatay sa inahan ni Sir Alejandro ug sa iyang unang asawa. Ha? Si Celeste ang nabilanggo sa maong krimen. Pero dili siya ang napatay. Ngano nakasiguro man kang dili si Silas ang nagpatay? Tungod kay dili ka mahimong mamakak sa imong diary. Diary? Ang diary nga ako nabasa. Dili diary ni Mama Naring. Kundi diary ni Celeste. Nganong naaman sabihin mo? Jail guard sa correctional lang akong Mama Naring. Og sa pagkamatay ni Celeste, siya ang gibinlan sa mga gamit ni Ini. Apil na ang iyang diary. Sod sa daghang katuigan nga gitaguan niya ang maong diary sa prison. Og ako ang unang tao nga nakabasa ni Ini sa diha namatay siya. Helena, medyo delikado ka ng imong plano. Kung dili ka mutabang nako, okay ra. Mutabang ko nimo pero usa ka krimen ka nang gusto nimong ukayon. Ug posibleng buhi pa ang tinuod nga kriminal. Ug niya lang siya ining dapita. Mao ka nang akong tuyo. Ilhon ko siya. Helena, May ihangyo lang ko nimo. unsa ka na? Sekretuha og sulti si Sir Alejandro. Nga nahibaw na ko kung saan hitabo ni Salas. Ha? Sultihi siya. Nga mahimo ra magsulti ni sa cellphone. Sultihan ba nako siya nga nibalik ka? Alejandro, kaon na. Busog pa ko. Alejandro, kuan ba? Doon na unta ko'y ihangyo nimo. Unsa man ka na, Julia? Mahimo ba? Kung hatagan sad ko nimo og posisyon sa imong opisina. Og nga nung karon pamangka makauna-una sa pagtrabaho sa akong opisina. Gusto lang ko makatabang sa imong negosyo. Nga naman di ay ang parlor. Dili pa ni igo nga mukaon sa imong oras. Alejandro, gusto ko og tinuod nga trabaho. Kana bang makatabang ko nimo kon simba ko. Magluya na sad ka og maayo. Nga naman, wa kay salig ni Franco nga mauunay mo aktiman sa akong negosyo. Ayaw ka balaka. Mubalik na ko sa pagtrabaho. Lagsik na ko.
Sir Alejandro, naadak isulti din, sir. Sud, makagawas ka na, Julia. Ang parlor ang palambua. Unsa ka ng tuyo mo, Lando? Sir, may isulti ko nimo. Unsa ka na, Lando? Naasabay sa akong lolo si Helena. Unsa? Ni Asilina? Anhi asya, Lando? Pabalik ka sa Helena din hisabay. Sir, imong pabalikon din si Helena? Oh, wa pa mahuman ang iyang trabaho din sa bahay. Gisugod ko niya nga pasultihan ka. Nga nahibaw na siya sa naitabo na silis. Oh, Kung interesado ka, mahimo na ko siyang tawagan og magsulti mo sa phone. panhi asya sa bahay. Aha. Kuha asya. Ug magpaabot ko sa bahay sa mga katabang. Nagtugon siya, sir, nga sa cellphone na mo magsulti. Di pa siya ganahan nga motunob inimbaya. Oh, sige. Tawga si Helena. Baya. Mayo kay ni balik ka. Abi ni mo, nagpulang agong apo nga may pauli ka na sa Cebu. Dili angay mag-uol sila, Dolo. Kay minyo siya. Ay, boy, ayo tong niyang asawa. Ay, baya. Miguwa og laing team. Dili paghihapon siya gawas nun, lo. Hoy, baya. Sige, tumaga na. Ay, baya. Abi mo, nagpalit ko utang sa gawas. Ay, lang ko na ako sa gawas, ha? Tumaga. Hello? Nga lumilakaw man ka gawa mananghid na ko. Pasaylo ako, Sir Alejandro. Nakasabot ko. Ang akong asawa ug anak ang problema. Salamat ka nakasabot ka, sir. Tinuod ba? Nga may balita ka na bahin kang selis? Oh, Sir Alejandro. Hain siya karon. Dili na nimo siya mahimong ikasulti, Sir Alejandro. Ha? Patay na si Celes. Oh, Sir Alejandro. Nakabati ka, sir. Patay na si Celes. Namatay siya sa sud sa prisuhan. Sud sa 20 kapin katuig. Pulos kasakit kayo na sinati, sir. nakatultul ka ba sa iyang lubong? Oh, may picture ko sa Mitsu. Maura na ako masulti nimo sa pagkakaroon. Hatagi ko sa imong bank-account number. Bayranta ka sa imong kahago. Wa ko makinahanglang kwarta, Sir Alejandro. Pero doon ako lang ihangyo nimo. Unsa ka na? Ang yuta ni Celes. Mahimo ba kun ako ning datadatahan? Ha? Nakagusto ka sa mong bahay nga gubaon naman eh. Oh, nindot ang lugar, bugnaw. Og malinawon ang maong dapit. Ari ako sa bahay. Ato kini sabutan. Oh, Ipakuha ti kanilando diha. Atong sabutan ang bahin sa bahay. Hello? Nganong nanawag ka? Julia, nasa bang hula sa location sa tukuron nga eskwelahan o commercial building? Ha? Gusto ko nga Anthony sa Santa Ana. Oh, adto dito? May napalit kayo dito si Alejandro, di ba? Oo, doon na. Ato ang mayong tukuran o eskwelahan nga doon ay commercial building sa tapat. Sige.
Manang? Diyos na diribe, pagdali. Oy, Inday, Shane. Ay, hinay-hinay lang po pagpanugo, Inday. Oy, alam kong dali-dali, ah. Mamumo niya in taon ko dahil tiguang na taon ko. Si labot. Kay labot ang mamumo ka, no? Doon na kay labot, oy. Kay, ikaw ba yung manugo? Nya, ma-injured o nya ko, be. Sabaan ni mo, oy. Ikaw may saba, day. Di man good ako. Wakapoy ni mo. Dali, sod. Manang? Hala na? Inday! Inday, Helena! Uy! Salamat nga may balik ka! Hoy! Bagagnaw! Nganong ni ano masag ka, ha? Gipatawag ko ni Sir Alejandro, Shane. Unya na nako tubago ng imong mga pangutan. No! Dili ka mahimong makigsulti sa akong amahan. Uy, hala! Si Shane ba ya? Murag amasunang mi babag. Paagi ako, Shane. Dili! Ma'am Shin, ang imong amahan ang nagpatawag ni Helena busa pasak-as sa taas. Dili ko musugot nga mo sip-sip na sab na siya ni Papa Alejandro. Dili ka makapugong nako, Shane. Makikita gid ko sa imong amahan. O sige! Pamugos gyud! Kay kaurason ako na imo now! Mahimo ba? Ayaw pagbinata, Shane? Nananghin na ka nga mulayas ka. Unya karon, nganong nibalik na masag ka, ha? Unsa ba yung magibalikan, ha? Daghan ko gibalikan. Busa, pahawa na diha sa akong agianan. Ay paagian na lang gud din taon na, Ma'am Shane. Shane, nagpaabot na ko sa Sir Alejandro sa taas. May sabutan mi. Unsa may iyong sabutan? Unsa? Magpakabit ka sa akong amahan? Bastos ka! Ay! Ow! Ato na, hayang na. Musakan ako sa taas. Shit! Panuway ka, Helena! Panuway ka! Ayaw na lagod paguntrabida diha, Ma'am Shin. Magpili ka. Si Helena ang muduaw sa imong amahan o si Sir Alejandro ni moadto ni Helena? Konsentidor kang dako, Lando. Ikaw na ko nagtuman sa sugo sa imong amahan nga kuhaon si Helena, Ma'am Shin. Kiilad lang tayo mini, Helena. Pasag di na lang sila nga magkasulti. Importante ang ilang sabutan. Sir Alejandro? Ah, Sir, sorry nga, wa ko makapananggid di mong mulakaw ko. kalimtito. Ang importante nga, mibali ka o nagda ka nagbalita, bahin ni Silis. Mangayo gyapon kog pasaylo nimo. Patay na gini ay si Silis. O sir, karon lang tuigas siya namatay. Kaalugon. Alugon nga, ngawa kami magkasulti. Sa sod siya sa prisuhan, mamatay Sir Alejandro. Wa pagidi ay siya makagawas. Kamakaluluoy ni Silis. Pero, nganong nadumduman mo man si Silis sa prisuhan, ha? Jail guard ang akong inahan, Sir Alejandro. Nagpatabang na ko niya. Salamat. Salamat nga natultulan mo yun si Silis. Tuod sir. Niyara ang picture sa iyang lubong. Og niya sabang sawat nga imuntang ipahatag kang salas. Dili na niya mabasa kay patay na siya. Ngano na priso man si Salas, Sir Alejandro? Matod pa ni Mama. Murder ang kaso ni Salas. Multiple murder. Oh, Unsa maginihang nahitabo, Sir Alejandro? Kinsa man di ang mga napatay ni Salas?
Sir, sige na lang. Ayaw na lang kong tubaga. Ni ako alang sa yuta ni Celes. Akong ihatag nimo ang iyang bahay. Ug ang yuta nga gibarugan ini. Unsa? Wa na si Celes. Dili na siya makapauli dinhi. Busa, wa na himo puyo adtong baya. Mahimunin akong datahan, sir? Imo na kini. Ako ning ihatag nga bayad sa imong pagkakaplag ni Celes. Sir Alejandro. Ayaw ka malaka. Tawgon ko ang akong abogado karon ug pahimuan ko kini og deed of donation. Ha? Sir Alejandro? Ikaw ang nag-atiman ako hangtod nga naayo ko. Busa, angay lang ngatagan ka og reward aron imong mapahimuslan. O kay ganahan man kasabay ni Celes, ako kini ihatag nimo, Helena. Ug mahimo kang mobalik dinhi. Nagpaabot nimo ang greenhouse ni Celes. Mas makaayo ko yun. Dili lang una ako mupuyo din, sir. Sige. Tahuron ko ang imong desisyon. Pero, ikaw paghihapon na akong nurse, Helena. Oh, Sir Alejandro. Kung magkinahanglan ko sa imong pag-assist, naa ka ha? Oh, sir. Sige. Atiman na ang bahay ni Celes. Ipatawag ko lang ikaw kung magpirmahan na kita. Oh, sir. Og, salamat. Helena, nganong ganahan man kang moduaw karon sa bahay ni Celes? Ganahan lang ko, Lando. Dool na ta. Lugar lang diya palihog na it. Niyang among plitino yo. Helena, misugot pa si Sir Alejandro nga natanatahan ni mo kinimbayan ni Celes? Lando. Ako na ang tag-iyan ni maong bahay. Oh, unsa? Gihatag ka ni Sir Alejandro na ako. Oh, Helena. O gusto kong ayuhon ka ng baya, Lando. Gusto na kong ibalik ang kaniniyang naong. Helena, kalma lang. Uwa ka mahadlok ko. Mahadlok sa unsa. Mahibaw ni Ma'am Julia. Naghihatagan ka og bay og yuta ni Sir Alejandro. Masamot ang kahugaw sa ilang hunahuna nimo ni Ana. Bahala na sila, Lando. Ang importante na ako, nga maatiman ko ang tumana ni Celes. Ano man, Helena? Unsay nga naman. Nganong gusto man nimo buhion ang pagkatao ni Celes diha nimo? Nahibaw na kasi ako rason, Lando. Naluoy ko ni Celes. Namatay siya sa prisuhan nga way kalipay. Namatay siya nga nag-antos. Nag-uol. Oh. Pasagdi na lang ko sa kong obsession sa story ni Celes. Tungod kay mo ni makalipay na ako, Lando. Sige. Mauman ka na imong gusto. Sige. Julia, nakapasin niyo. Oh, Franco. Ganun nanawag ka man. Dito ka sa
O nagasulti mi yung ang abogado. Unya, Nasgutan ako siya sa location nga gusto na kong tukuran sa eskwelahan o commercial building. nanunya. Ako pong sultihan ini si Alejandro. Di na ko pwedeng gamiton ang maong lula sa Santa Ana. Ha? Nga naman? Gidonate na ko nung kini ni Leandro. Unsa? Og diin man niya gidunit. Wa masulting abogado. Pero, naniguro siya nga gidonate na kini ni Leandro. Maong ikaliputan na kung kinsa ang ikitagan ini. Ilisana ng mga bintana. Elena, mas maya tingaling ha. Tukoran na lang ni mo ni og laing bay. Bagong bay. Dili mahimo. Nganon di man. Gusto ko mabarog ang original nga porma sa bahay ni Celas ining dapita. Alejandro, mahimo ba og magsulti ta? Unsa man ka na, Julia. Ang yuta sa Santa Ana. Mao'y maayong tukuran og eskwelahan. Matod pa ni Franco. Dili na kini mahimong hilabdan, Julia. Og nga naman. Ako na kining gidonate. Og kinsa man ang imong gihatagan sa maong luna. Oh, Kinsa? dili na importante kung kinsa kong gihatagan sa maong yuta. Basta kay ako na kining gidonate. Og ganun wa man kumakahibaw nga imo kining gidunit. Oh, una sa tanan, wa pa ta makasal. Nakuha na nako kanang maong yuta. Ug ang labing importante mao nga si Silis ang unang tag-iya niini. Busa. Ako lang ang makabuot kung kinsa ang akong hatagan ini. Alejandro, wa ka nag-respeto na ako bisag gamay na lang. Doon ako'y respeto ni mo, Julia. Mao nga, nakahuna-huna ko nga ipangdispatsar na ang mga butang nga iya ni Silis. Unsa? Og asa man nimo kini ipanghatag? Mahimo ba? Og ako ang mudispatsar sa iyang mga butang? Labi na gid ang naa sa bahay sa katabang. Ako ang magbuot bahin sa mga butang ni Silis kung mauna kinang hisgutan, Julia. Og ayaw na pagpanghilabot. Okay! Ikaw man gid ka ang magbuot. Sige. Ha! Nagsugod na sad ang kagubot sa among bay tungod ining Helena. Ngano mibalik pa maning animal. Hello. Pamati og maayo. May ipasusi ko nimo. Unsa ka? Susiha kung kinsa ang gihatagan ni Alejandro sa yuta sa Santa Ana. Ha? Tinuod yun ang gisulti nimo nga gidonate ni Alejandro ang yuta sa Santa Ana. Dili na mahinayon ang imong plano nga adto dito itukod ang imong project. O kana ang susiho nimo, Franco. Kung kinsa ning panuwaya ang sayon kay gihatagan ni Alejandro sa maong yuta. Relax lang, Julia. Ako'y bahala. Manang, ay, kagang. Makalagot na gid kay kang tiguwa nga kada. Nganong tagang manggipagtan-aw ni mo nako, ha? Ay, maruam mo ra manggod kag magtakilid nga maglakaw, day. Ikaw pa man nang ba? Sugad lang magkapuyo din si Selena, no? Nayapag ka na. Unsa man ka? Nabuang na ka? Ay, ayaw tang kung andig buang, day, Shane. Bisag katabang lang ko ninyo, pero magkagaba sa taon ko, oy. Nag-ayo man tingali ka kung magkabaylo ng naong ta. Ya, kaluod ni mong naong. Digit ko mo dawat ang naong ni mo. Ew, murag itagip-tip. Ay,
O, sa bagyo tuyo ni mo na ako, Inday. Oy, anong miduol ka man? Huwag ko makakita ni Lando. Hain man. Ana, kana ang nagkinahanglan og tubag nga ikaw ray makatubag. Yapak, tarong ako ha. Awa manggod ko kahibaw, Inday. Ikaw ray mahibaw anakon pangitaon ni Lando. O ba ka ito magkuyog sa Helena, no? Aw, in love manggod to Landong Helena. Magsunod-sunod, kyud. Hilo mo ay! Aw, aron dili ko makasutik ikasuko ni mo. Ayaw pakigsutin ako. Pisit mong tanan. Ha! Ay, pagkaliwat naman lang gayod in towns inahan, pwera gaba. Oh, ay! Gubaon naman ning pultahan nila sa mga kwarto. Sige lang. Ako na ipaayo. Oh, hinoon. Ligon man ang ubang dapat inibaya kay mga karaang kahoy man. Ako na nilimpyuhan karon. Tabangan ti ka. Ha? Ano yan? Ima trabaho sa bahay? Ay, makapaabot ra nako ang imong greenhouse. Huy. Ayaw pagsulti nga ako ng greenhouse. Kaya dili na ako. Nahibaw ko nga gipatukod ni Sir Alejandro. Tungod nimo Helena. Dili tungod na ako, Lando. Tungod din ni Salas. Helena? Hello. Nanawag lagi dayon ka. Nabuang ng yun siya, Alejandro Julia. Ug ngano nakasulti ka man, ana? Nahibaw na ko kung kinsa ang iyong gitaga sa yuta sa Santa Ana. Kinsa? Si Helena. Unsa? Klaro kayo nga mo yung kwarto ni Mama Salas. Niagid ining diary ni Mama ang tanan. Dear Diary, bisan kiunsan ako sa pagpakiluoy ni Alejandro. Ang inosente ko. Pero wa siya matuo. Ila kong kipapriso. Ug sa prisuhan na ako mahibawi. Nga magtus ko sa anak ni Alejandro. Dili mahitabong masayop ko sa kong kipasa. Magdos sa Mama Salas sa prisuhan. Og ako lang ang gipakatao ni Mama Salas. Busa. Akong amahan si Sir Alejandro. Nagilagdasap ka nga nagbasa na ng dayari si Mama. Lando. Oh, Ano di man mo na ibuwag si mong bag ang dayari si mong inahan, Helena? iyan igisalig na ako. Sige, diha ka na, Lando. Manghom ko og sundang sa silingan. Atong puto ng tag-as nga mga sagbot nga midikit na sa bae. Doon na ginigitakon ako si Helena. Doon na yun. Maayong adlaw. Maayo. Hala, mayong adlaw usab, Inday. Unsay ato? Kuan. Ako di si Helena, Lola. Mahimon ako ninyong silingan sa umaabot. Ako ni tagian ng bayis unahan. Ang bahay nila ni Merna o Silis. Oh, ako na may nakapalit, ana. Ngano ni mo manggipalit ka ng baya? Ngang hilingig man ang nahitabo diha. Ha? Unsay itabo, Lola?
Diha pakya ni Silis ang iyang duha ka agawang babae. Unsa? Mahadlok naman ganing mo agad diha ang mga bata. Kay daghan manggod ang nakasaksi sa dugoong nahitabo ni atong kabhiuna. Diha sa ilang bay mamatay ang... Uy, nang luspad ka, Inday. Lingkod na diha. Magkuha ko og tubig. Diha mamatay ang asawa ni Sir Alejandro ug iyang inahan. Sa mamasalas gid ka ang mipatay nila. Pero dili mahitabong mamakak siya sa iyang diary. Imposible ni. Inday, di ay ang tubig. Inyong una. Unsa ka ba? Mura ka magikabuhing nakabati siya kung gisulti. Wa ka ba di ay sultihis nagbaligya ni mo ni Anang maong yuta sa istorya ni Anang Bahaya? Wa, Lola. Unya, nabayra naman ka na nimo. Mahimo pa na nimong maulis tag iya. Dili. Say dili. Dili na nako'y uli na bayas tagiya. Ha? Pero, dili ka ba mahadlok nga mupuyo ni Anang Bahaya? Dili, Lola. Pero, mura ka manggug kakuyapon ka ganina. Nakalitan ako si mo gisulti. Bisan ka maiwa ko'y idea nga doon na day krimen nga nahitabo di sa mong bay. Nahinumdum ka pa ba kun unsa gyud nahitabo sa mong trahedya? Ha? Gusto kang mahibaw? Oo. Gusto ko mahibaw. Ako na ang mupuyo diha. Gusto ko mahibaw kun unsa gyud ang sugilanon anang baya. Kuan, hangtod karon no, dili pagod ko makatuo. Nga si Silis makahimo sa pagpatay og duha ka tawo. Higala mo si Celes? Manakigala kami. Sa wa pa siya magkatrabaho. Sabay siya mayor sa una. Uli sa iyang inahan. Permi kadtong mag-standby din sa amo. May tindahan man ako kaniadto. Unsa imo ikasulti ni Celes? Buutan siya. Gwapa. Bata pa siya. Daghan na kanyang nakadayag sa iyang kagwapa. Simple lang. O niya, Lola? Pero nausap siya sa dihang nahimo niyang higala si Julia. Nakailasag ka ng Julia? Oh, maldita ka tong bata. Buong bitaw ko kung anong nagkasuod ang duruha. Nga lahi man sila og batasan. Nahinumdum pa ka pagkahitabo sa patay, Lola? Oo. Mahimo ba nini mong idetalyan ako? Kuan. Law na katong kape eh. Ning latag na kog banig kay matug na ang akong mga anak. Bata pa manggod kong naminyo. Unya, nakatug
ko. Nakamata na lang ko sa sining kitay. Pagtawag mo ang pulis! Si Celes nakapatay! Pagtawag mo ang pulis! Maunalay akong nakita si Julia nga nagdagan. Nagpatawag og pulis. Kay si Celes lagi kuno nakapatay. Si Ma'am Julia ang napatawag og pulis? Mao katoy akong nakita. Unya, wa matugay. Miabot ang mga pulis. Naghilag si Celes nga gipusasan nga nagpaninggit. Dili siya ang nagpatay. Inosente siya. Mao ba niyang gisingit? Oo, mao ka niya. Luoy kayo siyang tanawon nga nagkadugo. Unya, nagpaninggit nga dili siya ang nagpatay. Nagluhod-luhod siya, nagpakiluoy. Samtang ang suod niyang higala, si Julia, nagsige og tudlo kaniya nga mao ang kriminal. Hayop siya. Ha? Hayop siya. Magbayad siya siyang gibuhat. Ay, nagbayad naman gud si Celes. Kay napriso man gyud siya. Dili si Celes ang magbayad, Lola. Ha? Sige, Lola. Salamat kayo. Si Ma'am Julia gidi ang misaksi nga si Mama Celes ang may patay sa asawa o inahan ni Sir Alejandro. Alam mo si Lina, kulit pala nga nawa din bay. Lina? Oh, nakapanguwang ka og... Ano sama ka? Naghilak na sab ka? May patay nga nahitabo tinhilan to. Unsa? Dinhi mamatay ang asawa ni Sir Alejandro. Ingon man ang iyong inahan. Oh, duhakit ang namatay din eh. Gipatay sila. Og si Celes ang gipasanginlan. Unsa? Maong napriso sa Celes. Tungod kay gipasanginlan siya nga nakapatay. Pero inosente siya. Dili siya ang nagpatay sa mga agkaon. Dunay laing bipatay ug hangtod karon. Gawas nun pa ni nga nagsuroy-suroy. Samtang si Celes namatay sa prisuhan nga wa matagi gustisya ang nahitabo niya. Siya ang nagbayad sa krimen nga wa niya mapuhat. Siya. Hindi na. Nag-anam naman o kakomplikado ka ng mga paghitabo ng imong naukayan. Bahinin ng Siles. Kinahanglan mag-awas ang kabatuoran nga dugay na gitaguan ni ining bayalan do. Unsa plado di ba ka? Anhin ako mupuyo din eh. Dili ka mahadlok, ikaw lang usa din eh. Dili. Kinahanglan puyaan ko kining nahitabuan sa krimen. Hatagan ko kahadlok ang kriminal. Pero unsaon naman lang kung ikaw ang isunod og target. Kung kinsa maning mga tawhana, idara na sila karon lando. May nahuna-hunaan ko. Unsa man? Pagnuway. Naglabad na yun ang akong ining papayahan na. Ma'am Julia. Naragi mong ayos, ma'am, o. Ngano day ka, ma'am? O da'y problema. O gano'ng mangutana ka? Ay, Ikay mo sige, solbad? Kalain ba, Uroy? Bas hindi ay, kung makatabang ko kanimo, kay ganiharaman ko kang barog-barog diha, tuyok-tuyok. Ako'y mamalipo nga nagtanaw kanimo, ma'am. Ayaw pagbuton sa akong buhaton, manang. Ay, nalagaw, sige, God.
Kalagot. Mama? Ay, wag yun na taro nga trabaho din si Lando. Oy nga, nung mabala ka man ang Lando, ma'am. Nga nahibaw naman na siya ang responsibilidad. Gano bang mo apil masab ka manang? Ay, ni amang ko din his inyo. Muapil gyud ko kay kung sa puton mo, mamuak baya mong mga butang. Kami may magkabuang og hipos. Nya limpyo, maluoy sa mininyo, ma'am, oy. Sakto ka ning akong gisulti, ma'am. Ay, ma-high blood niya mo. Ingon na ba nilang makamatay ang stress? Dili, mahitabong mamatay ko sa stress. Sure ka, dam. Oh, Naabot ng stress, ma'am. nganong mibalik ka, Helena? Gipatawag ko ni Sir Alejandro, Ma'am Julia. Excuse me. Ayaw na, pagsaka! Dawa na. Mag-andam na po kung silig og daspa din. O nganong gipatawag ka man sa akong bana? Sabutan na ninyo kung unsaon ko ninyo sa pagtonto! Nganong magkuulman ka kung mangitaglain ang imong bana? Nga nag-una man kang mikiringking. Tuan na gyud. Kasakit adto. Magpasalamat ka nga tiguang ka na. Og dako kay kong pagtahod sa mga tiguang. Ayaw ko nga nagtiguang, ha? Ang ano? Bata pa ka? Hoy! Ay, nagsukling ako inahan, ha? Mulaban ka ning imong inahan? Nga naghimo sa nimong dautan, parihas niya? Animal, yung kang babayana ka! Sige! Sige! Sagpaa pa ko! Kay mo alis mo gid si buok bayang imong tinuod nga baho, Ma'am Julia. Excuse me. Animal! Yes. Kung mosukol ng mga dinaog-daog. Aguroy. Ano ka, ma'am, oy? Tingog pa! Tingog kasi karan ko ikaw! Puisit! Mirisi ni mo tiguanga ka. Nakatilaw ka na inugsagpa. Che! Oh, aguroy. Kasalbahis bayhana. To, Sir? May bisita da ka? Mabalik lang unya ako. Ayaw pagawas. Maayong pagbuminaw sa Ikaw na lang ang among gipaabot. Ha? Lian ang mga papilis nga atong pirmahan. Ang deed of donation. Imo lang pirma ang kuwang ni anak. Mupirma ka diri og dad-ana ang imong kopya. Ako na kina ang bahay ni Celeste? Oo, Helena. Ikaw ang motiman sa akong mga handumanan ni Silis. Ang tanan niyang butang sabay sa katabang. Imong ibalhin, human ko mapaayo ang maong bay. Sir Alejandro,